Unsa man ga? Supa ba ako agaping. Tara. Agaping imig mo gana ba na? Ay, What's up mga wala? So ngayon, meron na naman kaming prank na gagawin. Papachupain namin si Baban. Meron kaming chops dito. Ay, kunwari, ipapachupa namin yung ari namin. Pero, ito pala yun. So ngayon, tignan nyo kung anong magiging reaction niya. Naman ako. buang ka. Agaping na. Kisa may Ano ba? unahon ba? Chupa. Ate yung kad. Lagi. Abi karon. Kuha na kayo. Sa tinuodang bang kanang nakakuan sa una mo. Ba na? Ingon sila tamis. Ha? Ingon sila tamis. Kaya pag mo Kasi sila gumutok pa. tamis na ba na? mo agos. Nan. Bumaak man. Gaget. Ano nakatul man. Utog na ko. Ba. Pre, gauto gima pre. Baban mo gamu ka. Sige, alip ko sa. May gusto ka. Ay sa bagay utog naman. Kana Pay ka mako. Diba? Dili. Karo na to na. Sige, sige. Kenapa ada mudit yung chupa ya. Chupa. Lami kena chupa. Dili dia. Gaya Wala ba di mo katilaw na yun? Katilaw, nami kay mga Gusto mo kuno kuha ba ngano? ano na jadi ay na. kana mga anak ba na? Sa imigran ba tamis-tamis nga. Karang murag butong siya. Damot. Sama to ni pa. Pa, sama. Pwede. Sige. Okay. Mama, wala. Bagus ba? Ba, na ba na? Baba. Ay, ako kaya doon. Hello? Ay, masa ka na ng bato? Tuwa, una ba na? No! God, please, no! Alam mo? Dili ko to. Na ba na? Oo, tanawa. Ay, ikaw Dili ba? ko to. Sige. Tara, wala ba? Hoy. Wala ba na? Wala ba na? Uy, sana all! Tinood na, tinood. Dili ay asuto. Yawa. Asuto anoy. Ha? Sige. Ganoon na. Okay, rin mo ba? Chupa ka. Tara noon de awan na. Isa man. Tap game? Hindi ko, dahil tawahan to. Ito naman mangrove ba? Tamis-tamis sa bunga ko ah. Hoy, kumino sa ba? Unsa man ga? Supa ba ako agap? Unsa man ga? Supa ba ako agaping? Gaping imig mo gani kago. Kuha. Dala tayo sa. Chupa ba na? Supa. Supa. Sige ba? Ban. Isa man. Supa. Ano, garawan. Oh, ayo. Oh, dara. Oh, sige pa, tingnan ko ba?